Lantoy. Laran lamian durian mo, babahon durian ba? Oh, doy kanang bahor gyud. Kanang wani doy kanang pagpaswerte kang 31 halan na ko. Halan day. Sa bagong tuig ba. Ah, Kay mao ni pagpaswerte. Amo tuod ka nang linglingin day. Oo, uy. Na Ano gutong di ba to? wa ka kabalo nga. Kuan na di man na maayo ihalad nga. Kuan baho man ni. Imong kuan ni imong kinabuhi ni baho nya tunokon. Na ha. Imong kinabuhi na pag sa gubang ka sa mga kasakit. Kung lang ana nimo ihatag na nimo. Mao ba doy? Oh, maoy. Wala di na swerte day ihalad di ay. Unsa karon baka kabalo? Karon pa ko balo doy. Ay ako ani. Ah sige, mo na doy. Unsa natatuhan na nga ang kabalo. Wala ko balo doy. Nilento yung saan po din mo dad. Yan na ni. Oo doy. Kanang Kana ni. Lumpunan ni. tagbo na mo lagi diri doy. Dito gigikan. Oh, rambutan ni doy para halad. Rambutan? Oh, para halad ko karong kuan ba, Lingin ba? New Year ba, New Year. Pang Junior po din. Oh, 2006 hugat ni sa kuan ba? nang Rambutan? Oh, rambutan. Rambutan. May ato ba? Sa man? Di man ni maayo ihalad ni rebutan tawa bukon man ni. Kaya napagi mga som, kining mga itong mga som, di na maayo nga sign sa kuan, di man ni maayo laki color ng itong nga kuan. Kining kuan rebutan libon-libon ni. Imong pangandoy ani dugay yung makabot ng pangandoy libon man. Mao ba doy? Oh, ko palang nimo ani ay nagkuan ani, halad na ani kay nah layo ka swerte na ba. Bawal na ihalad doy. Oh, bawal na ay. Ang inyo sa na ko ni. Hatag la para magrasihan buka. Ay mo lang na ni doy. Salamat ni. Sige. Ay pagkuwansa sa mga prutas kay mahal kay. Oy, may lang to ilhan na, partari na. Aw, kuan doy di na dili eh. Kanang para kuan karon. New Year para ihaw din na day. Para Ihawan ba? Para halad lugar nimo. may anak gyud. Halad. Oh. Na. Di man na maayo ihalad ng manok kay tag-as ka naglupad niya. Kuha na ang kaila na kusog kayo mga kana. Panarbaho na sige gagkagyon niya wag kay matigom ang kwarta sige. O ba? Ayo di. Sa to pa masige na takakani. Oh sige kagana wag kay tigom ana niya. Pait pa ng sabaw. Kahit pinagsabaw. Oh. Ayaw nagpagpiyansa lagi sa mga halad lagi. Aw. Imo lang ni doy. Mo lang na din. Mo lang na. Uy, Lantoy. Nakadalan ko lagi madang lagi. O nakadala na pod kadang mao gyapon. Pangalan gyapon ako ni. Halad New Pero Year. kuan no year ba kay Oo, para ba? sugat sa 2006. Oh. Oh. Yeah. Kaya to ba di ba ingon ako nimo nga kining mga tunukon bawal gani halad mga tunukon nga putas. Bawal gyapon ihalad. Bawal eh patawon po kay ni. Kabalo ka sa istorya kanina. Kanang kuan kwartang way dapaw. O way dapaw di swerte ana nya na may dapaw ni wa likay ka Sa ato. swerte ana. Sa ato pa ang kwartaan ni way swerte kay dapawon ni. Oh dapawon man ni. Mao na lagi ingon nga kwartang way dapaw mao na Oo, mao na. swerte di ay. Ay mao na. Unsa man ka nga? Nya imuhan lang gyapon ni. Oh. Tanan lang nga akong ihalad imo mang sukon. Nya imuhan lagi po ni. O imo ni. Imo ni. Kuan ni. Oo. Kaya pa sundang nako. Saan na? Sundang nako. Wala ni dapaw ako sundang. Ayaw ni. Imo na ni ako sundang. Wala ni dapaw.